Amoy din he, tigang di dia pago man. Tika di kita sityo na liwatan. Kundiin. Ato naman papasya down mismo dito sa Sulu, dito na kita ala nga farm and recreational places. Opod ko, siyempre. Dagat, batos. Kapasyada lang kita nga di. Unta baga diri kita uranan. Oo, ang tuyo natin nga alas 4, alas 4. Ayun na ng plano ini nga mahingan he. Awa akong plano pagka na timing liwat nga kuan. Unta di kita pagkakuhan ano man, amo na ini anak man. Kita ala, kita kaiton. Oo. Kanan Rico talaga hindi. Mo ko hindi ka. Mo ko hindi ka. Sabi na di take bow. Oh. Oh, senda. Isa ko na printing. Uy, yan. May gada. Bye-bye. Mama didi. Oy, gino sir. Oo. Ano ginak? Taala. Ah. Kita ala at publisher sa. Ma'am, din mga basketballan, mga basketballan. Abay kalop. Ay, ato himano. Ano yan eh? Mau seno. Oh, hindi pwede ka dito sumakay. Mga kairidad man. Playground ba? Pwede. Oo. Ba? Ano? Ulogo daw kayo. May dumambaga palitson ni Mano. Oo, bless. Ulogo daw. May da. Pero din ang apo nga to. Oo. Ano tayo yung luto ng pagkanin eh? Asya nga yan nga baga na timing kita, na timing katunyo pagkani. Yung may dangayan birthday. Ay, babating kita, nag-inaway kita. Gini. Kami yan nagkindinituan. Kita ala. Upay din yung baga. Kuan, mga kabataan, recreational. Diba? Oh. Hello, aga. Natay may mang kita anak nga may dangay nagbi-birthday. Riya puno anak ni mga na ana.
Natariki. Natariki. Ay na, mura yan. Adto sa kaba. Na timing gap kita, nauran. So may din ito na kita ala oh. Ito ni Rapabo. Ha? Hindi, i-edit ko pa yun eh. Happy birthday! Happy birthday! Birthday, Ria! Happy birthday! Birthday girl! Yada yan naka-live ngayon. Yes! Yeah. 1, 2. Wait, Ria. Picture. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go! Kanina. Huwag tumagan, Ria. Papakita ko yung kanta na kami. Ria! Look, ani Ria, look. 1, 2, 3, go. Where did you get that? Amen! Happy birthday! Birthday from your basket of rice! Oh, that's very nice. Sige. Go ahead. Go ahead. Ay na, kali na. Sige. Wala ko. Jan, Ria! Jan, Ria! Hurry! Ready? Jan! And Holy Spirit, in this is all our prayers the gift that you're about to receive from Ibanti through Christ our Lord. Amen. Nakakaon kita. Nakapamirthday kami. Nakapamirthday. Happy birthday, Ria. Ya, kita ala mano, kita ala kadila kamo. Kita ala. Ani malibot kita ha.
Malibot ka dali. Ay, mano. Ay, sir. Ayos. Nagipuli ka na, isa bili. Ako nagipuli na. Ay, isa bili. Hello. Oo. Ala, rin isang kaito nyo. Bibigyan ka isang kaito nyo. Hay na. Sino to ada? May tao? Apa daw? Ano ka dito na po? Ayaw dito. Ha? Billions. Oo. Uy, be. Gawas ka na kay Manamo. Baba mo. Kita ala. Huh? Kita lah kita. Diretso. Kumita na kita. Dumiretso pagod kita baga pagmamam. Hindi man kita maaram. Baga. Diretso ngayon mamam. Alagad ka daw. Alagad ini nga. Agi daw may daw papakuan. Agi daw agi. Pwede lapuhan, pwede pa rin lapubot. Sausaw. Oo. Ano lang Thank you. ko? Yan, ano lang pa. Ayun na. Isna. Dili. Adi na mauli na. Nakuha kami. Thank you, thank you. Ala. Nakuha kami. Oh, thank you. Thank you, Gap. Wala yun daw. Surot-surot ka. Ay, hindi ko. Ate. Sir. Nakuha kami. Pagtang di agad diri na. Thank you. Oo. Hinop maadi ka kabalawan anak. One, no. Abot mo summer side. Eh. Thank you, thank you. Thank you, Gino. Maganda po tanong. Lilipay ng mga gimgigisa. Marasa yung gimgigisa na antak. Ay, tama na. Thank you. Ay, napagkino. Kay matunog. Matunog. Ay. Oo. Ay, galing mo ta. Oo. Surat-surat. Oh, thank you, thank you. Makadara kita yung kuan, be. Oh, oh my kala. Thank you. Nakapamerti kami, nagbatos. Hindi kami mara mo birthday. Nabusog ka. Ala, sige makadi kami balito. Thank you. Good night. Sabi apoy. Thank you, Iyo. Kita ala. Ito. Kita ala. Ano kita din maagi. Dito na kita maagi dito dapat may kuan hirayo. Happiest birthday, Ria. This is your friend from another stars, San Caytonio.